Oo. Ready na ka? Go, we ready? Sting. Sting. Ako na ba ni isaw? Ay pa, din na yung putlong dako pa. Iuyon-uyon ba? Ay, mapadalong. Pick mo na ba? Taas naman kayo, no? Dini mapadulong lugar pa. Papa, dito lang mapadulong, guba ang tangkalan. Ba na dia? Ba nang kamalig ani ba? Padulong dito pa, oh. Ha? Padulong dito. Tangkalan sa manok. Di ba? Kanina no. Palong na yun. Tagak pati langgam. Maugman. Putol.
disconnect. Oh, sa. Okay. Full palos mo kanina. Hit mo ko. Nakuha. Hit ni mo. Wala. Apa? Guba man. Oh, sambat bro. Naligpit mo, kita na kanina ba? Paduol man yun. Sakta to, dire, pag-iwan ako. Sus, ni mo, wala. Wala. Yan na kami no to. 7 minutes. 7? Minutes. 7 ba? Sayang na. Tubok na nga kung siya. Managhan na no na. Minutes na. Ha? 8. O, 8 na. Kanto na 16. Pwede naman i-continuous ba? Ha? Oh. Gusto mo, sumpayan. Hakan din tato dari oh. Samarag gamay. Ana, dito dayo. Hindi na itong dikti. Abog naman rin kayo. Gitan na o, mga nyo, taas, mga ganda kayo. Pepot mo lang tanan ba? Bakbay? Yan na. 10 na. Ha? 10 minutes na. Sira ang bakit. Sira ang ano. Pinso ko. Tanggal ka di.
Natanggal ang changes. Tago mo. Masa. Ha? Mana po? Tingnan ano?